Karon ng hapon nakakumpiskara mga otoridad o mga processed meat products diha sa may Pantalan. Subay kini sa gihusgan kampanya aron di makasud dinhi sa probinsya ang African swine flu. Adunay live report si Nico Sirino kabahay nini. Nico? Yes, Bob, sa usa ka warehouse sa may Pier 1 na abtan sa mga sakop sa provincial government ASF task force kining kinarton sa lain-lain nga mga dilata, mga pork products kini, Bob. Gingong gikan sa probinsya sa Bohol kining maong mga produkto sa dilata nga karne apan nasuta nga manufacturer kun ginama kining maong mga produkto gikan sa nasod sa China nga usa sa mga nataptan niining African swine flu. Kun kahinumduman, Bob, doon na executive order nga gipagawas si Governor Gwen Garcia nga nagban sa entry sa mga pork o mga pork products dinhi sa probinsya kun wala kini mga insakto nga mga papeles. 100-day ban ang giimplementar karon dinhi sa tibuok probinsya sa mga produkto sa baboy, mga dilata, mga preskong karne, ingon man mga buhi nga mga baboy mismo kun wala kini mga sakto nga permit gikan sa NMIS o mga veterinary certificate. Sa operasyon karong hapon sa Provincial ASF Task Force, gikumpiskar nila kining mga kinarton nga mga dilata nga mga processed pork products. Usa kini sa gilatid o mga lakang nga giimplementar sa probinsya aron kalikayan nga maabot dinhi sa atong lugar kining ASF nga gidudahan nga mitakboy na sa pipila ka mga piggery didto sa Luzon. Gipahinumduman sa mga otoridad ang katawhan nga musubay o mo implementar lang sa tanan nga mga lagda nga gipatuman sa probinsya og lain-lain nga mga ahensya aron nga kalikayan nga maapektuhan gyud kining hog racing industry dinhi sa Sugbo, labi na nga usa gyud sa major products og mga ilado gyud ang Sugbo niini atong produkto sa baboy. Nanawagan si Dr. Mary Rose Vincoy, ang provincial veterinarian sa kooperasyon sa tanan ug likayan gyud kining pag-angkat sa mga buhi nga mga baboy ug lain-lain nga mga produkto dinhi sa ato kun wa kini igo nga papeles buot pasabot na certify na sa mga veterinarians nga luwas kining maong mga produkto alang sa mga Sugboanon. Mao kanang latest, Bob, nga mga balita ato nahipos gikan dinhi sa gawas. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.